Pasko. Ug mahitabo nga kun ang inyong mga anak mangutana kaninyo unsa man kini nga seremonyas inyong tabagan. Kini mao ang alad sa Paskwa alang kang yod hey wow hey. Mga milabay sa mga balay sa mga anak sa Israel dito sa Egipto sa dihang giigo niya. Ang mga Egiptohanon og giluwas ang atong mga panimalay. Ang ikapulo nga salot misilot sa tanang panimalay sa Egipto nga wala isunod sa mga sugo sa Elohim. Wala kini kalit lang na nahitabo gipahibalo. Kini pipila ka adlaw sa wala pa kini mahitabo. Sa tinuod kini usa ka pasulay sa pagtuo. Walay kinahanglan mamatay ni adtong kabihana gabiyona ang matag usa gihatagan og kahigayunan nga maluwas ang ilang panganay. Ang kordero ra ang gisilutan, siya ra ang namatay. Ang iyang dugo ra ang makapapildi sa manuglaglag nganuman tungod kay si Isaya ra ang makaluwas og kini nga kasinatian kinahanglan nga panunduduman gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan hangtod sa iyang pagbalik. Ang pahimangno, ang pagpangandam, ang dugo og ang libadura, hinumdumi og itudlo. Ang ikapulo nga salot, ang pahimangno og miingon ang Ginoo kang Moises, pagdala pa ako og usa ka salot batok kang paraon og sa Ehipto. Human iniini pahawaon niya kamo gikan dinhi og sa inyong paggikan iya gayud kamong pagpahawaon sa hingpit. Pagkahuman sa tulo ka adlaw mga kangitngit nasuko si Paraon ang Moises og gidiili siya nga ubalik sa balasyo. Apan dili makasunod si Moises sa sugon ni Paraon tungod kay ang kinabuhi sa panganay ni Paraon anaa sa katalagman isip Dios ni Paraon. Kinahanglan niya siya pahimangnuan kung unsa ang umalabot. Karon si Moises na ang mibiya kang Paraon nga masuko. Nasuko siya tungod sa pagkamagahi sa kasing-kasing ni Paraon o sa resulta sa iyang desisyon. Bisan pa sa ilang pagtahod kang Moises, daghang mga Ehiptohanon ang wala maminaw sa pahimangno. Mayabot nga ang panahon sa langit ng panghukom. Alang sa mapahitas on hambog og mapang-abuso, silot og obligasyon nga ibalik ang ilang gikawat o gi-extort. Alang sa masinugtanon sa sugo sa Elohim, likayan sa silot og pagkahimugso nga gawas nun. Ang pagpangandam, sultihi ang tibuok panoon sa Israel. Sa ikapulo nga adlaw ni inang buwana ang matag usa magkuha og usa ka kordero alang sa iyang pamilya, usa ka kordero alang sa matag panimalay. Gipasabot sa Elohim ang tanang detalye kung unsa ilang buhaton aron ang manuglaglag mulabay, Pesak, Paskwa ug aron dili mamatay ang ilang mga panganay. Sa ikasampung kaadlaw kinahanglan nga mag-andam sila og usa ka kordero nga walay depekto alang sa matag pamilya o para sa daghang pamilya. Sa ika 14 kaadlaw sa pagkagagabi ilang ihawon ang kordero. Ang dugo ipahit sa mga haligi ug atop sa pultahan. Kaunon nila ang karne nga inihaw uban sa tinapay nga walay libadura ug mga mabait nga talong. Samtang nakaon sila nga nagdali, kinahanglan nga nakabisti og andam sa paggikan. Sa ilang paggikan sa Ehipto, kinahanglan nga magpadayon sila sa pagkaon og tinapay nga walay libadura sulod sa 7 ka adlaw. Gipanggandaman sa Elohim ang iyang kakawahan aron masabtan nila ang iyang grasya ug aron musimba kanila. Ang dugo ug ang libadura. Unya gitawag ni Moises ang tanang mga antiano sa Israel og niingon sa kanila, pagpili og mga kordero alang sa inyong matag pamilya ug ihawon kini isip alad sa Paskwa. Ika-14 ka adlaw adunay duha ka hinungdanon butang nga naa sa seremonya dugo og libadura. Kinahanglan nagtangon ang libadura sa ilang panimalay ug magluto og pan nga walay libadura, unleavened bread. Tungod kay dali na ang ilang paggikan, wala na sila'y panahon sa pagpapatubo sa pan sa sinugdanan. Ang libadura simbolo sa sala ug ang tinapay nga walay libadura simbolo sa nabuhi diha kang Mesaya Yeshua. Ang dugo mao'y elemento sa kaluwasan. Kini nagrepresentar sa dugo ni Yeshua.
nga iyang giula sa krus aron sa paghukom mulabay ang Elohim sa atong silot. Ang hisupo nga gigamit sa pagpahid sa dugo simbolo sa paghinlo sa sala. Inumdumi og itudlo ug kamo magatuman iniingon nga suguan alang kaninyo ug sa inyong mga anak hangtod sa kahangturan. Bisan wala pa sila gawasa sa Egipto, gitudloan na sa Elohim ang mga Hebreonon kung giyon sa pagtipig sa ilang kasaysayan pinaagi sa pagsaysay niini sa ilang mga anak matag tuig. Dikan iniadto ang Paskwa mahimong usa ka selebrasyon sa pamilya, usa ka kahigayunan sa mga ginikanan sa pagpasabot sa kahibalo bahin sa Elohim ngadto sa ilang mga anak. Ang kasaysayan sa kagawasan kinahanglan isaysay sa detalyado nga paagi ug gikan kaugalingon nga panan-aw. Kini nagdala og bilihon nga leksyon para kanato. Kinahanglan ipasa nato ang atong mga pagtuo sa atong mga anak. Kinahanglan isugilon nato kanila ang gibuhat sa Elohim. Dili lang sa kasaysayan kundi sa atong kaugalingong kinabuhi. Kinahanglan matudlo kita kanila o magsimba uban kanila sa Elohim. Ang ikapulo nga salot ug sa tunggang gabi ang Ginoo mihampak sa tanang panganay sa yuta sa Egipto ikan sa panganay ni Paraon nga nagalingkod sa iyang trono hangtod sa panganay sa binilanggo sa bilangguan ug ang tanan nga panganay sa mga mananap. Gisugo ni Paraon ang pagpatay sa tanang batang lalaki sa mga Hebreo nan walay gipili. Ang Elohim misilo sa tanang panganay apan kondisyonal katong mga walay dugo sa ilang ultahan sa matag panimalay nga walay dugo sa kordero gipahid adunay namatay. Ang mga paghukom sa Elohim nihampak batok sa tanang Diyos sa Ehipto na si Paraon mismo ang ilang representante. Ang mga paghukom sa Elohim nihampak batok sa tanang Diyos sa Ehipto na si Paraon mismo ang ilang representante. Walay bisan usa nga Diyos sa Ehipto nga mitabang na si Paraon nakabuhat aron pungnan ang katalagman. Kisugo sila nga magbulag sa ilang kaugalingon o sa ilang mga anak gikan sa mga Ehiptohanon o magtapog sulod sa ilang kaugalingong mga balay ay kung adunay bisan kinsa nga Israelino mga makita sulod sa balay sa mga Ehiptohanon siya mapatay sa kamot sa manuglaglag nga manulanda. Kisugo usab sila sa pag-obserba sa pista sa Paskwa isip balaod aron kun ang ilang mga anak mangutana kung unsa ang kabihulugan sa maong seremonya ilang isaysay kanila ang talagsaong pagpapanalipod sa Elohim samtang sila naa pa sa Ehipto kaysa dihang ang manulonda sa Ginoo ilatas sa gabi aron patyon ang mga panganay sa tawo ug sa mga mananap yang gilabyan ang mga balay sa mga Israelinhon ug wala bisan usa nga Hebreohanon nga namatay nga adunay ilahanan sa dugo sa ilang mga ligi sa pultahan nga muyo ang pipila ka nga mga Ehiptohanon mga tugutan silang mosulod sa mga balay sa mga Israelinhon uban sa ilang mga pamilya niadtong makaililisang nga gabi sa dihang ang manulonda sa Ginoo mopatay sa mga panganay sa mga Ehiptohanon nakapamatuod sila nga ang ilang mga Diyos nga ilang gisimba walay kahibalo ug walay tuhom sa pagluwas o paglaglag gidawat sa mga Israelinhon ang mga Ehiptohanong mituo sa ilang mga balay.